Padayong gibantayan sa pag-asa ang low pressure area sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Katapusan kining nabantayan sa gilayon nga 1,665 kilometers sa sidlakang bahin sa Eastern Visayas. Matod sa pag-asa, nagpabilin ang higayunan nga mamahimo kining usa ka bagyo ug kun mahitabo mang musud kini sa PAR sa mosunod nga mga adlaw, pagatawgon kini og bagyong Ramil. Sa inisyal nga kasayuran sa pag-asa, posible kining muigo ug moagi sa Northern Luzon karong weekend. Apan mamahimo pa hinuon kining mausab, busa padayong mag-atang sa mga update. Sa pagkakaron, wala pa kini epekto sa bisan asang dapit sa nasod. Apan tungod sa easterlies, northeasterly wind flow ug localized thunderstorms, masinati gihapon ang mga pag-uwan-uwan sa pipila ka bahin sa nasod. Subay sa rain forecast sa Metro Weather, adunay higayunan nga masinati ang katag-katag nga pag-uwan-uwan sa Samar ug Leyte provinces, ingon man dinhi sa Sugbo ug sa Bohol. Posible usab nga uwanod ang nahabiling bahin sa nasod.